ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Kaslo nun siya. Oh! Og ako ang iyang pamanunod. Og dako kagsa na mong duha ni Chloe. Nga kinahanglang bayaran mo sa hustong bayad. Ginoo ko, tabangin ko. Bisag mag-unsa ka pa sa pagsampit sa Ginoo. Dili na mahibalik ang mga tiil sa ko pangasaunon. Busak kinahanglang silutan ka. Sir, maluoy ka. Ayaw taon ko kay Pabriso, sir. Maluoy ka. Nagkinahalan ako ang akong inahan nga masakiton. Buhaton ako. Bisag ko siya ipabuhati mo na ako. Ayaw lang ko gipalayo sa akong inahan. Sir, maluoy ka na ako, sir. Ayaw taon ko kay Pabriso. Maluoy ka. Diha ka lang, ha? Ayaw gid pagawas niya. Kung di ka gustong ipapriso taga sa tinuod nga prisuan. Ah! Unsa man ang nahitabo na ako. Si Mama. Tawagan ako si Mama. Naapamagkaha siya tambal. Hello, Samantha? Hain naman ka. Upauli ka man kahaok sa'yo. Ma, dili pa ko makauli. Makatulo nang magbalik-balik dire si Clark. Nakita ni mo, nak. Dili na ako mapauli diha, Ma. Dili pa ko ganahan nga makakita ni Clark. Naunsa naman sa mong duha, ha? Nag-away na sa mo? Dili na kitingali na mausap si Clark sa iyang pagkapaligero, Ma. Nasakpan na sa takot siya. Oh. Uyab niya ay sila si Bibet. Unsa? Ang bagag naong. Unya karon magsiki pagpangita ni mo. Kung mabalik si Clark, Ma, tingnan nga milarga ko. Unsa? Oh, sige. Mao man ka kanay gusto ni mo. Ayaw na gyud pagpatunto kang Clark, anak. Masakit ka sa kasing-kasing anang tawhana. Mao nga dili na una ko mapauli niya, Ma. Magpadala lang ko kwarta para imo magamit. Pagkaon og tambal. Sige, anak. Kung mao na'y makapaluag sa imong dugan, mao ka na'y buhata. Dong, nanang Binoo nga ay mong gipangayo, Dong. Salamat nang Inday. Dong, pwede mangutana? Sa may plano ni mo ang babae diha sa guest room, Dong? Ayaw lang hunahuna ang nahilabot ko, ha? At di man po ko marites. Pero, ay, sayop man na imong gibuhat ni imo siyang gibutang diha, Dong. Kinahanglang ana lang una ng bayana. Kaya pa ko mahibaw kung angay ba na siyang ipriso o hatagan sa kagawasan human sa nitabon, Chloe. Ay, mangutana na sa ko, Dong. Usaman gay nahitabo ni Ma'am Chloe, Dong. Utlan siya sa dokatiil ng Inday. Tungod anang bayana. Ay, ginoo ko. Santa Barbara. Kay Barabara. Hala, kaluoy ko. Mao ko lang akong gibati karon. Laluoy ko bayo ni Chloe. Ug nasuko ko ng bayana. Agoy! Pero nga naman, Dong. Saan magunahitabo yun? Yabag ug utok ng bayana nga kalit lang milabang. Mao nga, gilikayan siya ni Chloe. Ug si Chloe na hinunang nabangga sa paril.
karon putlan siya sa duwa ni katiil. Hala, Samtang ka ng bayhana. Huwag tasabisan kamay. hala, uy. Agoy. Usaon man ni mo siya, dong? Bayra niya ang pagkaputol sa tiil ni Chloe. Usa? Usan? Hala, no? Kinahanglang bayra niya ng bayana. Ang amo nga maabot ka kasal ni Chloe. Uy. Saan man niya pagbayad, dong? Ay, dato din na siya. Ay nagpangutana. Pakanaan na lang ng bayana. Aron may kusog pa siya sa akong buhatong silot para niya. Day, halo, Day. Manang, Day. salamat ka may suot ka. Wow, kaayo ko. Kay bao ko, Day. Ay, niya, Day, oh. Gidadaan ta kag pagkaon ug mainom. Niya na. Nang, Ha? hain na siya. Ang lalaki. Si Don Jericho, naa sa sala, Day. O gisapot para siya. Kusa, tambagan talang ka, Day, ha? Nga ayaw lang yun ang nagsupak-supak ng Jericho. Kinasuko pa siya nimo tungod sa pagkapungkol ni Miss Chloe tungod nimo. Manang, humanin ako tuyo, Sus, Day. Ikaw ba sa Day? Ay nga nang milabang man sa kagkalit daw. Tanawa noon. Napiso na nung ka din sa kwarto. Sakit din ako nang... Basta, gusto siya. Kinahanglan akong bayaran ang pagkapunggol sa iyang pangasaunon. Ang problema, anigod. Ay lang unta ko madawat ni Miss Chloe na mapungkol siya, maputol iyang tiin. Maldita ko na ba sa tumbayhan na, Day? Sulti lang likos tinuod, oy. Budino magkuto siya. Unya, arte, aryat. Na, ako tanaw sa dagway ato, Day. Murag maglisod kito pandawat na di siya makalakaw. Gusto yun ka lang. Nilinis sa'yo na yung dawaton. Ay, pastilan, no? Abi ni mo, Day, aligri pa kay sila sa miaging adlaw ay. Nagparty-party pa na sila din ni Dong Jericho. At swerte pang sayaw-sayaw anang Miss Chloe, oy. Happy kain kaslo na sila. Unya karon, kalit lang nga mapungkol siya sa pagkasunod adlaw. Agoy. Day. Ay nga, numihilak mapukag maayo. Naluoy ko niya, nang. Naluoy ko niya. Gusto ka. Dili sa'yong dawaton ang nahitabo niya karon. Chloe, salamat ka nakamatnon ka na. Mami. Ayaw ko tihok, ayaw. Nga nagdili na ko malihok ang akong lawas. Kuan na. May diferensya ang imong mga tiil. Bao nga ayaw na paglihok, ha? Please? Si Jericho. Hain si Jericho. May giasika sa pampapili sa ospital. May gihapit sa siyang meeting sa opisina. Gusto ko malingkod, Mom. Alam mo na paglingkod, pwede? Sakit ang akong lawas, Mami. Tungod na sa itabong diskrasya ni mo. Paway lang na.
Ay, ako biyani, please. Oo, dili ta kabiyaan. Niara ko inik mata nimo. Katuog lang una. Pagtigom og igukusog. Unsa ang makapagdawat ni Chloe kawa pasinduha ka mga... Kami awag ka na, Jericho. Anhilang una ta sa kantin sa ospital magsulti. Nakamatngon na ba si Chloe, tita? Oo. Ug biabot ang akong gikadlukan. Naglipog ko kung sa pagsulti niya ang tinuod. Ano ko masulti ni Jericho? Tita, ang mga doktor na tingali ang bahalang musulti niya. Mas maayon ang mga doktor. Kinibaw sila unsaon sa pagsulti ang mga bad news sa ilang pasyente. Ug nasa dayon sila nga makatabang kang Chloe. Kunon sa man ang mahimuining reaksyon. Dahil pasyente nga nagwala dito sa room to. Dili. Kwarto kini ni Chloe. Sinahitabo sa akong tiil! Nausay akong tiil! Sulti ko ninyo sa tinuod! Chloe, kalma lang. Rudy! Doktor, manggit ka! Sulti ko kung nasa nahitabo sa akong tiil! Nga nung ingon ang diretso na sa pagpaputo sa akong tiil, ha? Chloe, relax. Dili ko makarelax kung dili ko na imusultihan kung unsay nahitabo! Chloe, love! Love! Anak, kalma! Kalma, Chloe. Nga nung pakalmahon ko ninyo, ha? Unsay nahitabo sa akong tiil! Tungod sa pagkadugmog sa kabukugan si Mong Dukatil na naipitsun sa auto. Kinahalang punton kay. No! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni O.G. Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. back to me, but till it doesn't